Hi guys, good morning everyone. Welcome to my channel. For today's vlog guys, maglimpyo ko daan diri sa amo ang gawas guys kay tagang igpupo basa ang pupos ko ang dugi. Sibutan ako ni diri ang cellphone kay para makalihok-lihok ta guys. Ana guys, ana. Diri ko mag-una guys kay may tras dili pa kaayo init. Di pa sakit ang init kay unya sakit kay init unya guys. Ano? Kaon. Kain ni Boots guys, kasi kasaan ang isa ka isip. Kalibanga, si kaon nagyuta. Lagi no? Ako, anak ko diri niya oh. Kaya tab di ito. Amping.
Na nakapos man dito kaganina ay mga guys nga ako ang nagkuan ko minsan ni nakapos man dito kaganina nga nabubo ko oy sige na lang kuan na lang tamo dito ibalik na ko dito ako ang tanom anan sa nanay kong buhok nanindog na so atong baliti ang iyahang dahon impad nang kuan na pud uni naguwang na pud siya dayon ang nagpuyo natingala ko ang nimpuyo kay mga alamigas na nga pula nga atong niagi itom ang alamigas nagpuyo diri din pula na pud nga dagko ang ato ang gabon humanan nagbubo na napos man dayto nako ganina dito nagbubo ko nga gibutang nako dito man nabasa na humanan na sila og bisbis ang ato ang nagsalingsing na atong alugbati guys makautan na puta sa atong alugbati akong atsal wala nay bunga no more na atong sili to wala pay mga hinog man ako pamisbis na post man dayto nako kaganina di ay then nato lang sa ning puno ni atong kuan sabihin mo si JR na yung percent niya nay guys, humana kong pamubo guys. Sayang kaya ang video guys kay wala na ko to na-apil og antong namubo ko giahak na post man dayto nako oy. Maglista sa ako guys kay pwede na guro. Sa taron Monday 60. Dayon sa ay oh well straight dili lagi din na ba garay kaig na lang po. Si Mike, sige agi-agi sa kung kuan ay murag na mini. Wait lang guys ha. Nagpalit ko sa kuan guys sa gawas. Nara kung masima-sima. Idibol yan na lang ko gawa may katong merkado. Kuan ni banana, cigarettes. Atong sugar. Kay magluto ko karon og saging. Ang lakaw. Magluto ko saging guys kay naamantay saging atong lutoon. Nara tong saging guys oh. Oh, tanawa. Nara tong saging. Butangan na to ni tuno. Then si banana lainan lang pud nako guys nga kanang walay asukar para na siya makaon. Na. Karon guys, magluto na taog magluto awa lagi de na magsigig atang-atang ba nyog matumban bitaw magkuan dayon mo saop sapot kayo karon guys kay magtimpla na kog pagkaon nila
Magtimpla ko kaon sa kong mga 4 babies. Nagamay ram din nigluto kang kuan. Mag-inom sa ako og kuan guys kaning. Kani mag-inom sa kuan ni Gabon, mag-inom tag Gabon dara. Ang atong Gabon. Ay, kainit ay ka. Gilok sa kong hita. Mag-inom tag Gabon guys. Awa lagi din ha, nara guys. Kalami ay. Lami ka tong Gabon. Atong oras kay hapit na alas 8. Alas 8 i-charge na ko na ang among flashlight guys. Kay tulo ka oras man daw kay pagka alas 10 ako na dayon ng ibton. Kay nagamit ko kagabi ang flashlight guys ay. Na barato na kayo siya nga flashlight guys. Ning brand out kagabahapon ay asong tutan sa mananara. Ning brand out kagabi guys kay ning buto na pud ang amo ang kuan diri ning brand out. Na nagamit ra gid siya guys, I promise na Ala, nahulog. Nagamit ra gid siya guys. Gisagamay siya. Ang akong giorder ni imbes na ko abi na ko katong naay kuan radyo di man di ay oy. Ginalang to gamit man gyapon siya. Gamit pag mag-brand out guys, as in gamit kay siya ay. Na hayag kaayo among balay gabi kay naay kuan. Kana siya. Di namin maggamit og kaning cellphone. Itong ni Agi, cellphone ang tanang mong gamiton nga mo. Hayag among balay, pati ngit-ngita. Karon ka na, pati ngayagan na. Uy, dili mag-away na. Unsa rin mong duha? Away ang duha guys. Na guys, unahon ako timpla ang akong mga miming. Sabo kay na mo di mo sabihin. Naman na dagol. Ganina ra na ko ni giandam ilang rice kay init man guni ang rice ganina. Oto ako ang giandam. Ang dali na Mike. Miki, wakwak. Wakwak, ito. Ay, sigpon ko na imong mama. Kiryo. Nga, ko nang gikuan nila hagasin. Sa kong mga dugi na pug ko. Ay. Anak, para maklaro. Ay, Diyos ko, Lord. At siyon ko. Gabi pa niya akong tutunan gakuan. Hawa! Agoy! Kanig yung pagkasirok ni Moron. Di ka kahulat hab. Ayun na ako nasibot karon og kuan guys. Dayatag ko. Ang tae perting basa at tungod ana sige kaon-kaon niya yuta. Dili makuan ang iyang tae. Dayon. Gamay na naman dahil nit ko anday. Uy. Isda ni. Unan-unan. Isa ka kilo ramang gud ni guys.
Nya mahal king kilo kay nalabaw na karon kay kanang usok king hangin. Hawa sa diya ba? Ay na. Kasabot ba? Kasabot. Usok king hangin guys, mahal kay isda ron. Ginoo ko, tabang mga langit. Naguol kaayo ko ay kay nawala ang mga alamigas sa muang sud sa balik ani alamigas nga kuan ba kanang itom kay dagan ba kay to di ana sa mong sira sa mindor namo magbalay sila din ha nya kay nawala sila pag uli nako gas kay tubi ko natulog sa kong mama og duha ka adlaw eh katong naglagot ko sa kong bana lahi man ko gas kay mag-away mas kong bana maglagot ko mauli ko sa mua kaysa mudako among away ako nalay mulakaw kay kung mag-away man gumigas ako dako kay kung tingog ba kanang na maula tog silingan mo to nga nimlakaw na lang ko ni adto ko sa kong mama para di magdako among away. Pagbalik na ko wala nang alamigas lahi na namuyo ang itom na. Itom ni nagpuyo ang alamigas guys wala na tong mga kuan mga anya alamigas kaning ay pula na nagpuyo dili na itom nawala na tong itom guys. Luoy kaayo kung mga alamigas naka to sila namuyo ron. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Oy, yaman to si Inday. Wala man day diri si nam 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 di ay. Nam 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 nam. Nam nam. Nam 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 nam. Asa mo nam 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 ko guys kana si Inday magkuana na siya matarantar na siya kay pasanam nam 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 lami ang sudan tangan ako hotdog ilang sudan guys pagulat pagulat kay ano ko si Inday pagulat dia George dali na dali dadan nam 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 si George pag-inay George pag-inay nam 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 dagol Inday! Yum, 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 yum. Ako nang ipanghatag guys. Kani yatag sa nako ni nilang boots. Tipay mo na ko to sa boots. Tambay. Ang dali! Mana guys, ako nang nahatag na guys. So, iana na tong camera guys kay ay ang atong stand. Ano? Ano man Rosel, mo man nagikahig-kahig. Tanaw ra gani mo kinaan dire o pertin pagkakuana. Kinaan ni Rosel guys. Hoy, hawa dia. Ako na naman si kuana si dagulan, ako nang luol dia ha. Dinalan kita rin.
Ako ang tutunan guys ba kay. Ang action ang katol. No. Action ang katol akong tutunan. Against the light ka. 21. Ako sa ni pagtrapuhan daan guys kay manataglag kaon. Sibot ka o man na ba katong kaon kung kaon ba katong ungo. Ay sila mat kaon. Hawa diya. Hawa katong trapuhan. Uy! Mani unya inday. Ito na yung siro ka ha. Gani nabantayan ako si George guys. Dali din siya kaon. Mani unya inday kay kabalo ko niya gutumon ka. Siro ka dyan mo George. Pero yun ay usik o kananing usik. Nya nganong gamay ra man pud imong gikaon inday. Mana unsa data? Hello, mana ka? Ano man na imong wala ka man kanimo ni nangarot? Si Bots guys, wala nahurot iyang pagkaon guys. Kinalalayan guys, lalayan. Hoy, aba di! Ma, napon ni siya oh. Dali na, eat na. Hawa dong. Sige na, eat na dali. Pinala siya lalayan guys. Kaya kung di na siya lalayan, di na mukhaon. Sige na, eat na dali na. Hawa dyan, dong. Sige na. Mukis man, oy. Hawa dong, hawa dong. Hawa mo diya, bakit? Na, suko na Bots. Awa, oy, nangakuan ang mga kanon, oy, nangapilit na, oy. Sige. Dali. Hawa ba? Yan na. Yan, mukhaon. Para unya ni niya. Ako asam buyan. Mukhaon pa man ni unya, guys. Utumo na siya unya. Napa siya pagkaon. Mahal, bekin bukas. Ako wala na ko'y makaon, guys. Ihurot na nako sila ang rice. Ihurot na ko hukad sila ang rice. Wala na ko'y makaon. Nya karon dili ra day hotdog kaon. Na. Ako maglungag pa kog uturoron para kanon ako kay hawa di ba? Kay wala gihurot og kaon daghan kayo kanon. Hawa. Si Bots with George bitaw no. Danara. Ang inday ug kang Bots wa na hurot. Ipatong ra nako ni sa kuan. Sa lamisa ron. Ay, Diyos ko Lord, in Jesus name, tabang mga langit. Nara na.
Ako ni butang ang sentral diri guys. Okay. Pag ilang na George, agoy George, ikaw bitaw George no, grabe ni kay ka ba. Kaya nagluto ko saging karon nga naay gata. Kaya naaman tay gata guys. Oh. Ratong asukar. Atong oil, ato ning ibutang sa sudlanan. Prito na itong saging kagabi guys, napay nabilin. Balhin ako ni plato para maugasan yung bang plato. So, ang atong mga dogi, managpangaon akong mga dogi guys. Karon manarapo na tao. Lamisa guys. Natin masima-sima unya guys. Tanda rin ang masima-sima. Kani unya na po ni guys. Tumutungon ta. A good time together. In a one in a world. Guys, diri na to ni ipatong. Hala guys, nahulog. In Jesus ni. Ang kainday, nahulog ang pagkaon. Ay, punito na to kay sayang. Dapat to si George, wala na. Bisalong na ni. Kasi na ako si George kay para tiloko niya. Uy, napagin na yun. George! Dali George, si Luca George, oh. Na, si Luca kay sayang. Kung di pasulod si George guys kay para tiloko niya ang kuhan. So yung misa, maguday na ako ni ipatong da ay good. Uy, ang rapo pa maday ko lang misa. Kay para ipatong ako na. Na guys.
guys. Hutda na, George. Hutda, George. Eh, kasi George, guys, gitilok niya kuan, guys. Gitilok niya ang pagkaon nga nahulog nga kainday. Dili na ko ibutang para makita kung nawon. Galing lang. Against the light. Yana na to para dili against. Sige. Muga sa anda. Dili kayo buot-buot. Buot kayo. Sayang ang kaning kuan edible. Ako na ng trapuhan, George B. Kaya wala naman na, George. Awas na dayon, George. Hoy! Dili diya, kaya man nagkakaon. Awas na dayon. Na guys, limpyo na tong salo guys. Awas na, awas. Awas na. Ako sa ining hugasan diri, ay na ko ay tambal si Butsing. Si Butsing manggod oy kay gahi kay ulo. Inagdili mo ka og lapok mo kaon mo siya samot na ako guys magaran kay mo magpapansin. Kaon og tanang kuan. Lapok. Buang siya uy. Di, yayay. Sige, mayayay ng mukha og lapok. Yayay, Jod. Yung mga tanong, makuanang na bubuan. Huwag klaro pagka-video ganina guys kay ang ako ang mga tanong at pag bamubo na ko wala na ko naon ang kuan na post man da ito nako ay klaro pagkakuan pagka video basa na ito guys Lay agas o bina ko boy agas kuyawan putay bina ko boy agas kanina sayo kay ko nanguan sa mga salog limpyo na tong salog ang sa tiris kaharon wala pa na ko nalili pero kagabi ang tiris ako anang gi kuan gilimpyuhan kay na may ihi na pud nila so matong gilimpyuhan ako ang tiris guys ang karon wala pa na ko nalili og tarong kabalo mo guys, sabi na mag-unsa ning lagubog gabi kadlawon. Sabi na mo nga ay sulod tao kayo na ba kayong mga akyat bahay ron tungod sa kamahal sa mga palitunon. Sus, Ginoo ko imposible po kay nay manulod nga akyat bahay diri sa muang kadaghan mo diro diri. Mama ra bagay na ako diro nga si Dudong gamay guys, agoy grabe ra bagay na guys, mama ra bagay. Muto nga. Nakuyawan ko. Ang bangko man di ay gihulog sa mo ang dugi ang bangko guys. So, bangko na sa tiris lang gihulog. Sibuts to ato ba? Naghulog ato. Kung may laing mo kuan siya raman. Ya siguro gipaak-paak o si Dudong na dyan ni Dudong na nilang duha anak. Daram ng duha mo sige og kuan anong mga
dako diha. Guys, atong labahan ang trapo kaya para limpyo atong trapo permi. Ang gani guys, kinanay agas yung taon guys. Sa kuan ra ko maglungag guys, ako ang kanon. Sa gasol ra ko maglungag kay hindi ra ko maglungag sa rice cooker. Kay maglungag ko sa rice cooker guys, kay hindi usan ako para unyang hapon. Bugnaw ang kanon niya. Arpir ba kay na akong buts kay di ba na mukha og baraw, kilingon di ba kay na. Nabiay gani usod Ginoo ko wagi min kaon karon agam pagi kaon karon nga bag-o ang kanon. Napuni si George kay nakilak na si George. Gusto na po siya mosulo di ari. Maura ba yan ang gawas o diri tiles? Mas nindot pa ang gawas kay bugnaw pa ang gawas niya. George, suntukon na akong numero na. Ang gara ka karon. Ay, Diyos ko Lord, tabang mga langit. Ang tao na, isa naman tanto kung mga alamigas nga sulom. Uy, nangawala man. Pula naman yung tao. Pula ng alamigas ito nga antik. Ang namuyo sa akong baliti. Nga ang namuyo dito. Ito man itong alamigas pila katuig na sila dito nagpuyo. Ano manggi? Ito ang alamigas nga antik. Wala, napabakay gatas ng banana. Napadi ay. Sabi na ko wala na gatas. Pamanday siya gatas. Ang kuan dito. Ang sa tindahan sakto na to kay isang muda ko atong payron mo na impas mag-budget trabataron kay dako na king kuryente ron. Mag-budget ka sa atong mga balay ron nun kay insaon na lang. Wala, ang sarpintina dahil nato dito nalimitan itong sarpintina nga nabalik. Ano ito, pinis banana nga. Hindi na kayo siya mainom sa iyong sarpintina nga. Ayaw siya mainom sa sarpintina kung taas kaya ang sugar. Kung dili taas ang sugar, huwag mainom. Pait manggod ka ayaw. Sa una mo ba yung ginainom ni sarpintina, yan na nato guys kay manglimpyo ta diri sa atong gas rinse. Dagan kay kaldero. Mga herbal manggunitanan ni mga kaldero diri. Kani ako sa ning butangan bugas guys kaya ako ning lumagan. Diri ra ko magluwas sa gasol. Naglungag ra ko og kuan guys, isa ka maso kapin kay sayang po di mahurot. Dali ra ni maluto kay gamay ra man niya, gasol ra pud.
guys. Ay, Diyos ko Lord. Lunes na naman. Bukas, Martes na naman. Merkulis, Sabis. Next week na naman. Sus, ang kuan ka ng kapaspas sa panahon. Kapaspas sa adlaw. May intag madato na taan ni guys. Oy. Kaita po dani kinabuhi. Oy. Gusto ka mo abroad balik. Kita ka abroad balik. Si banana magsakit. Ako guys, gusto di kay ko mo abroad. Akong bana mo. Hangi man nga. Ayun na ako balik ko abroad lang gaway. Dari na lang ita. Mabuhi naman ta sa kong sweldo. Mabuhi naman kasi ang sweldo guys. Galing lang kanabitang natay. Gustong palito dyan na. Kaya na magpa-repair tagbalay. Matay ka na po ano. Hindi ka na yung nakaliho. Kaya itong kwarta. Igo ra. Naman tong sa abroad guys. Kaya gingon nga. Ikuan na ang balay ana-ana. Ang balay. Makuan da yun. Mahimo da yun ang balay. Ana. Kaya na kwarta. Kaya sweldo dito. Gani. Ang sweldo tandres kung ba na. Igo ra tayo. Gani. Wami anak. Kinami anak luoy kaayo. O di man luoy kay makakaon na naman jud pero kulangon jud. Dabaw nagmangiskwela na. Uy, Diyos ko Lord. Ingon ang batag, ma, like of can fried chicken, Jollibee, pag yun, okay rin tag crispy king kay ma-afford raw niya. Jollibee pa ngayon. Na. Ay, ako sa din magpiwan ng gas rin. Ay, ako magtaka. Jollibee, pati mahalak. Kami ginduha guys, kaya naay sweldo na. Naay sobra sa sweldo. Mag-Jollibee ta, kaya dugan na tao kakaw Jollibee. Kagkatataod guys, mausap ang una-una. Maingon na lang ko, ay, crispy king na lang. Ay, makasibpat ta. Mapil pagkaon na itong mga dogi kay ang palitag liog. Ana, mausap ang una-una. Tawanan kay ba? Tawanan kaayo guys. Nagplano na mga og Jollibee. Pag abot sa kwarta, maingon na dayo, bawion ng istorya, maingon na dayo. Dili na lang ta mag-Jollibee kay sayang ang kwarta. Tinood ba ya gid guys, sayang gid ba ya? Ato i-Jollibee pwede lang to crispy king makasid pa ta. Agko. Kayo niya dapit. Niya dapit guys, mag-inom ko og kuan guys kaning bayabas. George! Naam sa parihara na diha, sige kahilak. Manabi ko to, manatagtaon na. Ang naminit diya ha. Sa gumanag kaon, sige kuan nakatok na si George. Normal kay makasapot kay na siya guys kay musulod yun siya diri nga parehara man na diya sa gawas. Urang kwintaha. Ano naman? Ito na ikuan niya para mabalhin na ako ning lata dito kay kuan kay diri duot. Okay.
Diyos ko, Lord. Jesus name, habang mga langit. Napayri ko, wala pagikuha. Tapos ako nailakwaon. Nilisot po ato ang ihatag sa lain nga nakapromise na tangak sila tagaan. Bisan akong ikuanan guys pag ikagulan ug ihatan og lain ay hino ang kwaon diri na. Dili na nako na sala kay dugay kini lagi kuha. Kay makuha na nila guys. Alit na pun mig bag-o mangutang oy dili palit kay way i-cash. Wala i-cash gan. Manata sa itong trabaho guys. Limpyo na na atong sala diha guys. Kasi sinaw na sa kalimpyo. Dari na lang. Ako pa din mo agtambal si Boots day guys. Kay ginoo ko ang ihang tae. Pating pagkaluoya guys tubig. Yan na ko be. Lihukan ka. Nagkuan lagi ko guys. Uy kanang kuan ko order ko katubang kuan stand bitaw nga ug ahay ka magsunod-sunod pud siya kato may ako i-order tripod ba na may gi-order na ako kay para kuan asa ka itong kuan diri no ay turas ibabaw kuan kani diri na ko kuan ang tambal ni Boots kuhaan ako anin sa nina kay para tubig ra ko kuan kayon ani utangag tubig guys ini painom sa iya ha gamay lang nga tubig ini ukay ay painom ni George ani Boots kay basa kay ang pupo guys ay yan ang lalom na raba yung mata inon kusog man na siya minom og tubig pero mas may manggutong agapan dayon kay para maulian siya. Turn up, what I'm laying for, and leave up. Atong PM nagtambal si guys. Daoy bisag mo kuan nagbukal na Dali ra kining bukal. Yan nato na. Ano to tambal si Boots kay para maulian sa iyahang. Na to wala diri ito araw. Butang nato diri ang camera guys. Boots. Dali. Ani. Kani siya guys, wala na siya problema pero yung tambal. Ina mo rin. Mana guys, inom na siya. Ito dudong amay. Ito dudong amay na po. Andodong na amay. Andodong na amay. Andodong na amay. Ito man na, ano man na? Ito man, dipong? Dipong? Nalipong? Tambal na ni mo sa kuan. Sa kanang tambal ni mo sa kuan sa
Kalibanga, tanaw na tong oras kay unya na pod. Hawa lagi diha. Time na naputi ka unya. Ang atong oras, alas 8. Imidya. 8:30 na ako si Banana. Unsa na pod oras ipainom si boss kay kato siya. Sweeto to siya sa orasa. Ako na sweeto ani mga ingani guys. Kay isag na overdose niya na si boss kay. Sara ila ikuan. Oras ipainom. Nawa na ang kuan na. 8:30 so 11:30. No? 11:30. I-charge na ako ng flashlight guys kay para 11:30 na ko kuhaon kay kuan man oh. Charge na ako nito. Hoy, unsa na imong gipanguha? Unsa na ipanguhaon ba? Pagkakarungan. Ato na yung i-charge kay pwede naman siguro ni flashlight ang i-charge ano guys get kayo ilang po guys o saan na siya po charge cellphone you can get to me now. 11:30. Ato na nang kwaon guys. Oh, 11:30. Okay na siya 11:30. Guys. Nakuan na siya mapuno. Yan, atong kanon hubas na. Inaya na to kay mapagtong. Wala. Inera po kayo. Na. So guys, diri ra tataman guys og salamat kay guys sa inyong pag-subscribe sa kuang YouTube channel. Sa akong mga new subscribers, thank you so much sa inyong suporta guys sa inyong paglantaw sa kong vlog, sa akong mga vlog, sa inyong paglantaw sa kong live stream. Thank you so much sa inyong tanan guys og amping tang tanan. I love you all. God bless. Bye everyone.